Guys, nakoy kanon guys. Ilaw nga itlog is katrini guys. O ano siya? Muna ko kanon. Ano? Basic na basic. Yummy. Yummy guys. Basic na basic guys. Yummy. Ilaw ang itlog. Ako niya siyang kanon. Parang ani. Yummy kayo. Yummy kayo guys. Ilaw ang itlog. Yummy. Yummy. Muni ang ikaon. Stag developer. Itlog na hilaw. Yummy. Yummy. Masarap guys. Yummy. Muli ang pahilis guys. Sprite. Waktu. Basic na basic guys. Stag developer. Ilaw nga itlog. Muna akong ipahilis. Wakto. Yummy! Yummy! Yummy!
Yummy! Sarap guys. Basic na basic. Yummy! Masarap guys. Stag developer. Muna siya kung gikaon. Basic na basic guys. Basic na basic. Itlog ng hilaw. Yummy! Basic na basic. Pahilis just waktu. Bisa. Masarap guys. Basic na basic. Stag developer. Muna siya kung gikaon. Ang pares na hoan eh, hilaw nga itlog. Basic na basic guys. Masarap. Masarap guys. Okay kayo guys, dami kayo. Bisik na bisik. Bisik na bisik.
Basic na basic guys. Ah!